Hello, what's up mga ka-idol? Magkapitan ninyo mga ka-idol. Kailangan buntag sa iyo mga ka-idol. Mag-inom og kape. Kanang inyong pagbati nga nabugnawan nga sama ka sa gitalikdan sa imong hinigugma. Nga imong hinigugma na sa kaniadto init kayo ang iyang pagmahal, iyang pagbati ka sa inyo. Pero niabot ang panahon na nabugnaw ra. O ni ang tambal na to kayo kapira. Kaya narong mawag sa sinyo. Ayaw mo pagpakawala sa paglaon ng ka-idol na inyong hinigugma at kalitrag kabugnaw ang ilang pagbati diya sa inyo. Simple ra kay ang tambal anak mga ka-idol. Mag-inom ra ka og dun pipi nunoy kapiya. Kana nainitan na ng imo ang dughan nawa nga sa kaniadto nga sa kamo pa ang nagtuban sa imong hinigugma. Init kayo pirmi na sa imong dughan kay kanunay siya nagpagana ug nagrumansa sa imo. Idol imnira ug dun pipi nunoy kapiya. Ara na siya mga idol. Ayaw niya diba maayo ang hinigugma nga nitalikod o hinbiya sa inyo. Kay daghan kayong babae ug daghan pang may gugma sa inyo. Ikalipay inuon ninyo na gitalikdan mo sa inyong hinigugma. Kay kana kay gitalikdan mo sa inyong hinigugma makapangita mo ug mas labaw pa sa iya. Pero ang iban mga ka-idol, no, masakitan sila nga biyaan sila hinigugma at buwagan sila hinigugma. No? Pero sa akong bayan nagwapuwagan sa akong hinigugma wa ko'y problema. Kaya nga naman daghan mo kayong ikailis dinis kalibutan. Wa di na ko maimayan na magilakilak magikog-ikog tigibiyaan siya hinigugma. Pasti dako gikay ni sayop mga kayo. Daghan kayong babae, daghan kayo or daghan mga lalaki. Sa mga babae man ka or lalaki man ka. Daghan ikailis o ayaw mo na na ikailis daghan kayong nagsayal mo sa kalibutan ug gibabugnawan ang inyong pagbati kay gikalit ng talikdan. Kaya sa una, sabihan ka mo ang nakikuban, bugnaw ug init kayo ang inyong permin isaluhan. Diba? Init kayo permin yung isaluhan. Nagbaga-baga, ngahing sulod sa langit. Doon niya, pag sulod sa langit, dito na nabugnawan o kainitan. Pero kung nabugnawan ka, kaya talikman kasi mga ala bubuhi na doon pipi kapiya ang ginawahan ginawa para mangyaan huwag mainitan o balik magkagamtanin mo siya na ino na diya siya ikot.